Tanang vices na ginako, di na ko na ilimod. Drugs, kung bugaw sa una, mga babayi. 10 years old pa lang ko, nagsugod ako sigarilyo, inom. At 12 years old, I tried premarital sex. Bago yun sa first year, yun siya ba? Kaya katudlo niya ginom. Permiro, marag wala lang. Shot-shot ginagmay. Nagmay ay ragod. Na kadugayan kay ginaghan na. Kay ako mahinungdan nga. Nahimo na ko siyang na-influence na ko siya nga. Mainom ginagmay ragod. Sigarilyo, di siya manigarilyo. Kaya katulog sigarilyo niya. Kaya isa sa una, miskila ko nga hubog ko. Kaya kung exam nga hubog ko, wala ko kahinumdum ganing uli ko nga dili hubog. Kaya mainom jud ko. Di mo katulogod, di ko mainom. Nakita po na ako sa akong pamilya nga bisyo, sugal. Ganda ko jud ana. Normal ra kay namo nang mag-inom ka, normal ra kay na manigarilyo, normal ra kay na magsugal sa balay. Naandan jud. Walay mabuyag nako, bisan pag mawala ko sa kabulan, okay ra. Wala siya pakialam nako. Ang worst na gyud ko katong pagkamatay sa kong lula o papa ba. Wala kabalo akong pamilya ni nga niani de ko worst akong kinabuhi ba. They only know 1/3 sa akong life. Never ko ning hilak pagkamatay sa kong papa. Nanghilak ra ko tong paglubong na. Pero deep inside ba, I'm dying inside. Ngita ko willingness. What I want is word nga kita ma-appreciate ka. Word nga gugma. Word nga importante ka. Importante mo sa mga barkada, kaya mo kwarta. Kabalo po kong mga nabuhi. Yan na bitaw, may bisyo. Kabalo ka na tanan. Wala ko ilaing daganan. Wala ko kabalo aha padulong. Akong barkada ramay naa. Akong mga friends ramay naa. Mas nakaingon nung kuguno nga. May pa sila. Kay bahalag mo nga. Kag may migutok. Sinabot man me. Na-appreciate man ko. Yan na akong kinabuhi agian. Ako, Sir Alvin Antonio, 33 years old, taga Barangay Dumagok, Pagadian City, ug mauni ang istorya sa akong kinabuhi. Pero ang pinaka the best turning point yun na katong graduating ko sa college. Gi-forge na ko ang perma sa DSA. Kay dancer man ko, trainer ko sa Kulumban sa una, sa Kalinaw Dance Troupe. Kung gigapas mi sa sayaw ba, kinalagi na event sa Kulumban, pag-forge na ko, wala ang DSA atong panahon na. Ning larga. Kung tingala ang guard nga nung naami pirma. Kinsa ga pirma ani? Medyo na graduating ka, dayon. Dako kayo nga offense dito, i-expelled ka sa Kulumban. Grabe, kakuluba to. First time na ako nakaampo atong panahon nga giatubang nako sa lima ka din. Ligyo kalimot sa akong giampo. Luwasal lang ko ani nga situation, Lord. Mubalos jud ko nimo. Mo gina akong giingon ba. It's almost 1 month na suspension ang nako nadawat. Classmate magmi ni Janji atong panahon na, gi-invite nako niya sa YAC. No, kay siya may leader atong panahon sa Kulumban. Pero apil-apil lang ko, na-enjoy ko. No, gi-invite ko niya og simba. First time na ko nakadungog kanang word of God nga with pure heart bitaw yung pagka-istorya. Dito sa kanuhan ako simba. Nabati ginako nga God's presence yun is working sa akong kinabuhi. So good ako padayon, hinahinay na ko din biya sa kombisyo. Imbes nga tag pila ka grande imnon, barag makonsensya na gamay, tunga na lang ka case nga grande, ay imnon. Manigarilyo sa una kung isa ka kaha, kamay na lang, inanay. Hangtod nga, ni-appel na kong cell group, ang leader sa una si Juan. Hangtod naka-encounter ko last October 26, 27, and 28, 2009. Dito na nako na-appreciate yun ang gugma sa Ginoo. I cried, hilak ko sa Ginoo. Maskin pagkaroon, magisgot may ang encounter, ma-remember yun ako ang giingon sa Ginoo sa ko. Ano dugay daw ko naabot, nadugay na siya nagpaabot na ko. Paggawa sa encounter, nang-invite na ako sugod, mga barkada, gi-invite na ko. Pasulod pa lang sa Kulumban, nang-invite na ka, dugay ka maabot sa classroom, kaya mang-invite ka na bitaw. May mataparan ka, may invite, share. Pero tinuod yun ang giingon nila nga, once nga nanakadya sa Ginoo, persecution good, pila rise. Pamilya na ko, no, gi-persecute ka,
gistoryahan ka og mga dili maayo, talaga mabati na ako nga libakon kanila. Ang anak ko wala mo nalipay nga. Sa una imbes maghubog-hubog ra ko, walay ayo ang kinabuhi. Ina ko sa dili ni abot nimbalin ko relihiyon. Nakita lang gid nako nga ang Dios namuhat nako. Giatubang gid nako siya tungod kanay pulong sa Ginoo ug presensya sa Ginoo. Usa sa nakabarog nako when I read the word of God, ang Ginoo gyud mo yung nag-comfort nako pinakauna sa tanan. Presensya sa Ginoo, pagbasa sa pulong sa Ginoo makapadayon jud ka. Dili man gid ako mapugnan ng persecution. Pero di po mapugnan nga mulakaw pugko kadulong sa Ginoo. I've been a witness kung unsa gyud kadako ang gibuhat sa Ginoo siyang kinabuhi ug unsa kadako pud yang respond ba sa love sa Ginoo niya, sa pagpili sa Ginoo niya, sa pagpunit sa Ginoo niya. Kita na niya iyang kaugalingon ba nga basura. And na-bless kay ko ba sa changes even karon hantod karon nga unsa siya ka responsible nga husband, loving husband ug unsa siya ka responsible pud sa among mga anak nga dili gyud siya mo reklamo ba bisag unsa ka lisod among giagian. Wala ba nahimo na mo nga argument nga mag-cell group or dili tungod sa among giagian nga nay mga problema as a couple, as parents. We love both sa cell group mo. Walay problema sa ako nga wife niya o kanang mother sa mo ang tulo ka mga anak. Okay, even though dako ang responsibility as network pastors ning duha plus mga babies ang among gipang-atiman and wala mi helpers and then among panginabuhi sometimes shaking. Nakita na ko unsa siya nga ning barog nga kanang lig-on no mag sa devotional sa prayer. Ang ihang life kay kanang opposite gid sa una. Ang iyang life kanang appreciate niya ba nga na siya family. Na-appreciate niya nga na siya wife gihatag sa Ginoo. All the more niyang na-appreciate nga gitagaan mig anak ato si Zion pa. Ug mas na-appreciate niya nga gidugangan mig kambal. So go gid siya sa Ginoo. Hantod karon wala gid ko nakakita nga nakahuna-huna siya nga mo backslide. Never. No, karon nga sa pastora na akong leader, mas more na akong nasabtan ba ang nga bisan di kadugay kada sa Ginoo. Dapat mas more na mo ampingan ang imong pagkaila sa Ginoo. Dili kay mo relax dili mas more kang magkugi ug may gugma sa Ginoo. Tanang butang pagpili o nga pagpili nga mosunod ug moalagad sa Ginoo mo'y pinaka-importante nga desisyon nga imong buhaton. Sa makausa, ako si Erlvin Antonio, usa ka bana, amahan ug labaw sa tanan, anak ug alagad sa Ginoo.